atong pagbuot dili makaadto sa Dios, ni makabuhat sa mga buhaton alang sa Dios kung wala ang panabang sa mga pagdiri ng Maria. Naadto ang atong pagsalig sa atong pangulo. Pangulo ang atong mga nabirin Maria. Udangot do taning ja kay wala mo gitay. Aw mao man ay kanang atong agianan nga makakasto ta sa atong Dios no nga mahal. Oh, si zaman tanan magpatalo sa kang grasya.